May hapon day guys, narito karon sa ang guys na ako mga tinanom dire guys oh. Dagko na kayo ni guys. Sinsya kayo guys, hubag ako mata guys. Kita jud di mao gabi ida. Yan ako mga sili guys ay. Guys na mo na ako mga saloyot guys, ang mga tinanom guys kaning okra guys oh. Pinangga kay ko ni guys ay. Kanina mapinalitan ko ni kabuno, pinangga kay ko ni ako mga tanom dire na. Guys ay. Uy dong. Mun abot mo pagkadre dong. Iskot ng bataan imong nagikuan ko nga pinangga kay ko na. Ngay mo nung gikuan nun. Buang mo ng bataan eh. Piste itong bata to. Kita lang itong balik itong bata. Di kita magmahay. Na ako mga taong guys oh. Pinangga ay ko na guys eh. Di katugpa ang munanapan eh guys. Pinangga ay ko na ang mga tambok ay na ay. Guys ay. Uy. Piste kasi maglabay. Buang bata oh. Dong. Ataya kung saan magituyo ni mo dong. Kanang mo dong mabinuang mga mo dong. Grabe. Saan magituyo ni mo dong. Kanang imo ba di mo na mao. Sige lang samok-samok sa kuha na. Iat lang naong ni mo. Tataan, sige magsamok-samok. Tanaw ko na ito may sunod itong buang mo. Iwa ay gani. Harat na po sa sili. May na ito sili na kanindot kayo ni. Kaya guys, ay mo na ako mga sili na guys. So tambo kayo guys, pinangga kayo ko na mga sili na. Di ko manghatag. Sa pag-unsa kasuon akong amigo, di ko manghatag. Guboton ay. Na, dari guys, mo na pinakadaghag bunga dari guys. So kanina ako sili oh. Mo na pinakadaghag bunga. Ang ata, di ko na unam. Huy! Kuha man ni mo muanga ka nga imo ako nang tinanom din niya imo nang una nang kuha noon. Biskot ng bata ah. Kauwaw ng bata sa mukana ng bata ay. Sa mukan kayo sa asata na am sunod. Harat adri guys ako manok guys ay mo ni guys bisag din mo guys nabot man diri di ako dakop kay mayam kag lawas. Pero ang pinaka the best na ko nga manok sa kay bunal guys kani guys. No, grabe na manok ka. Pero ang usa dara guys ay mo ning usa ay. Ano na nang pagkadridong? Biskot kining bata mo sige mag grabe manok na pa imong gitibirahan ha. San bata ah. Kauwang mo lang ka oy. Biskot mo kapoy itong bata ay. Naparen lang ta mag-vlog sa kung tangkal guys ay. Nindot kina pagbuhat kung tangkal quality kana guys oh. Mo ni pinaka-quality sta ng reject guys. Ay guys mo narin lang ta mag-vlog guys. Ay kana guys ay ari na to ni butang kamera guys ay. Turungon ta ni butang guys kana maklaro ba nga igdok-dok tos martilyo ba maigot ka mo tigdok-dok ba. Ini arin lang tadre kay. Sa pambatawag asa ta naara ba to para lang tadre sing tangkal mo fokus. Dire lang tay. Sa pambatawag asa ta. Uy! Biskot ni bata. Go! Hindi na ko cellphone buang dali ang cellphone. Kuha man mo buang ka na sa katring na taya ka. Biskot ka ng bata mo, may kaya na. Uwa pang buwang oh. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker say your prayers. Hell man.